Majong adaw ni Jong tanan. Welcome sa channel. So karon adlaw ako na rin na-receive ng package. Aning in-order ikan sa Shopee. Salamat Shopee. Ja, gubot niya ang pamuzo bisagan saon kay. Wow. Nate bata, di mo ta kalihog ta espada nga lapad. Espada nga lapad. Oy, before the ay ta mag-break. Kaya gatang iton-iton. Oh, kamo na mo duwa. Na gaduwa na gatang iton-iton on. Salamat dari ni Asian Mama. Isang duaan dapat di diha. Ja kita gubotan salamat. Gising-gising na lagi be. Patanaw sa kus gising-gising be. Patanaw sa kus gising-gising be. Patanaw sa kus gising-gising. Hala, duwa na. Lagadad. Another milestone for our baby Dalton, ha. Kamo na mo duwa. Naman si duwan dia. Ban manis package nga mo na dawat na sa gising-gising. Oh. Gising-gising. Bakit cute sa camera oh. Kay bog na camera mo tanaw sa camera. Nalipay ka kay nadawaan? Lanjay mo sa nina kay kibul nagikan ni sa Little Olivia's Corner dyan si Nina. Kib pa more. Sige, kib parang malingaw. Naman nagi. Pakib sang kamot kay nag-formula man. Bisod mag-formula sigihan pa. Jup kay magbuto doon nagti dyan. Lahi ra dyan og breastfeed kay unlilatch naman og breastfeed. Kani ispadang lapad. Di arala. Bugat-bugat man. Nakalimot ko na nigsaninin. Bikanggang lamang pod. Kalimot ko na nigsaninin ang order. Basta kay essential ni sa karon sa sumusunod yung mahitapos ang kinabuhi. Operahan naman lagi ko. So, depende lagi po sa ang labrong July o normal na. Pwede na ko operahan. Murag na wig order lang nga kuan. Sidlanan og breast milk. Kaya na lamang ipam. Kay sayang man kaadyo. Daghan magatas. Daog mo operahan ako, pwede ra man kuno gyapon ko magpasuso. Yung tido, unita na ko sa previous vlog, pwede ra ko magpasuso. Basta kay di mag-arsag bagat, so hala lamang ipam. So undoy na or si Queenie na magpa-jup sa bibiron. Tanan nga brihan. Kuan mo diha kutsilyo na kuan katong talinis or bunting kawa pus bunting. Bunting dani may gamit dari kay tuas sa mong isa ka bay nga gabaon. Ana naman ta. Brihan sa ni nato. Uy, ito anay, lagi ko na. Ikanis si Diyas sa Unilab, nanindam ko na sila mga gamit o bata. Mga pang-inahan ba? Kung ako skim-kim kay kusog ko mga joog nga ni. Kusog ko mga joog. Papiti-piti ko no. Titaho na na tita. Piti-piti ko. Lalo dito makalingaw dito nila, binag-board ka. Kaya buhatin ka ang humanap ito ko pang hipos. Nangulingkod-lingkod na laman. Huwag na lamang tingkaon. Kami kasi na ako nito. Kini nakalimot kung saan ini nga nung bugat ni. Ano kung hinimduman, nagamuhin na hinimduman na ni katurang. Para lagi kuan. Iglanan bitaw, ug breast milk. Kanang mag-pump ta na naman ko i-pump. Kapang gipahuwa man nagang-pump sa isong undoy. Kaya pang po nagamita kay agang gibuhat ron harang gi kamot agang didi para mo gawas ang sud ba kay arong di mawag ang gatas kay gilutas Miss Dalton 1 week. Ay sos. Kaguwang na. Grabe rin pistot nga ni utukan ni wa na kasi hinungdan di na kasi mahinimdam na kainimdam na kuron nga nakitan. Kita man. Awa pakita natin ninyo. Sos ginutabangan na to kay bug at tag wives man di ay ni. Wives nila kanilang wives. Kuan ni nakasuway ko daan ni. Kaya gigso ni undoy. Dapoy lain putos. Ingay dami. Umigas, gikan to siguro ni Manila ning umigasa. Hoy, kumusta ang lagay mo dyan? Hoy, bakit ka sumama? Tagalog to, kay taga Manila pa ni. Oh, kamusta ang iyong biyahe? Kamusta ang biyahe mo? Gikan man ni Manila pa, kay diri masud ning pilit. Hoy, so may nag-agut man. So kini guys, hani ka-recommend sa mga bata nga di na nang newborn siguro mga parang Dalton na, mga 2 to 3 months. Kaning baby wipes sa Unilab nga natural, unscented. Kay disintos running tulo. Aha na lamang gidaghan. Hala, ano man gipud ay gidaghan na, ngano ano man daghan na. Disintos raman to ang gipalit, ang gibahiran. Hala. Kasi limang gudto murag kabay 1 take 1 sila. Ara jud yung daghanan ning abot, buang na. 1 2 be 1 2 3. Morig para sa breast. Trap ni sana 4 5, 6, 7, 8, 19. Kuya, wala po. Lagi kay 5 kabuk mo 200.
Abaw! Minsan ako, nakalimot na ko ang pang buhat. Daghan nag-webs dalton, oy, siyaro daltong maka igit-igit pa ng kanot. Siyaro guwa pa iilo. Hoy, kung magdahong nga ni karaghan Gasihil maguto sila. Barato ra jud ay ni kinadaghan na po naman kabuok. So mo na hagi nganin jud ay breast milk storage bags. So mag-store na ko og breast milk ini-graduate na sa antibiotic. Yeah. Hana lamang i-store ang breast milk kay. Sayang, itog naman ni atong bata na yung dugan-dugan raman ta. Ano ba ang screen naman? Ay, ita na likod. Init na, barag na. So kani si Ja 30 bags. 30 bags sa pizza. So, kinahanglan ako na ni cooler or refrigerator nga gamay kay di na to isa do lagi sang kuan sa lain. Sagol po dato sa isda na ni maho nan sa pang kuan kagwa nga contaminate ba. Ilain na to. O kung mag-expect nga daghan naman dai ni website ni kay kasi lagi katong ano nagipalit katong katapusan kanang sa naman itawag sila kada kuan katapusan na anong sweldo sale yan ba ay payday sale sweldo sale ba kalimot-limot na payday sale nila ito sabihin haring taguan ni kay mga dutot ideya ni ha wait touch sana ba kayo tayo to tambo ka lamay di ba bibitin na may sub nang uban o kanang ito grabe mga utitod mga Tagalog ni ikan man Manila hello kamusta ang biyahe ninyo mga utitod kamusta ang biyahe mga utitod darag ng bata darag ng bata ninguon ko na ng bata ay nag-operahan ko nagdiraman pinangga man isang tiya isang yaya kampantira ko basta na si yaya ko ini kay kamauman mo atiman nanitiman tulo naman isang bihod kaapat naman ni anak mo po din sa kamara po dignaw sa mga anak kaapat rara manignaw ni Kinkin og ni Giles gagmay pa sila na pinapiti pa nga na pa nga ni pag ngatag ko go nga dapat ka magkuon wala na maipuki kay arong sa ipuki kay intan amoy taon ni gilingaw-lingaw siya kay arong di pa siya mo jup kay naandad man just ang didi nga every 1 hour siya mo susunah jag kaning pumula kay bugat man isti dyan gahapon murag na overfeed din hagahapon sa hapon pin baka uli na to yung digwa man daghan mining gawas nino nasuka na no nga man no man diya kay di mas undoy makalingaw jag ako pamusiko ko mag-ug man ko musunod ka dagang bukol ganahan sa mata no jang na go jara pagpagwapo hello mga tita sis hello ninyong tanon mo man ang inspiration bisag na ako'y sakit nga ikot basta-basta sa kita malipad dyan gihapon ko kaya niya may bata niya makalipay man niya tayo bata sa bahay wa pala magadzog ko kuha na wa pala madzugoy kanang papillary carcinoma buros na ko ron nagpaburos na ko doon kaya daghanon bata daghanon ano ba duga dyan daghaman ng utarang ano ko nung kanang wa pa sundi pwede na sundan ko nung labi ko nung sunod ko nung kaya rong mausa ko nung kalisdanan pwede para man na kuya ni kuya dali ko na di pa dapat pwede ko kaya kusahos lagi pa magkusahos muli trauma pa ko ang naulian na kusahos mga 2 weeks ulian na pero napay ko napay regla napay dugudugong mo anawaan dyan delikado trauma pa ko trauma pa kusahos niya na ibi pasag ko sa siguro be bisag mga kuan be masundan tanhada donog di pa ko operahan na nami anta kaya rong sunod ra ba di mga ini kasarang utong kasarapon no bino oy kintib na po dami kik kawan yang kintib para hello big na ko bujag big na ko sa breast milk ni nanay kay kusag ko mo jab karon na diet in taon ko kaya madjanggi kuan nag-oras bitaw bun sa paimnon si Jakay formula magud na formula na dininon sa nakatilaw na formula kung naday mo mga breast milk diha katong mga ina na panghatag mo bi kaya kung breast milk bi kaya ipasusong dalton bitaw seryoso bitaw og breast milk panghatag mo breast milk guys panghatag mga donation ni jud na hatag milk hatag mo breast milk hatag breast milk bi kay buntas na ko breast milk na Shit, kita na mo rin sa na ang gamit cellphone kita man sa screen. Ay, agi jang wan. Lingaw-lingaw. Itong pang ilaray. Shit, ano ba ilong? Ano tulong pa yan? Sana ba si Yaya ka? Ilong na may Ano si Yaya ka tuod? Dira. Lajip.
Kip-kip. Kan na. Ay, si. Okay raman nang izahan ko. Kaya pataban mo na sa abent nga. Hinatag ni Maninoy attorney. Tagaan man sa kaset nga. Bibiron. Na naman ay kauban nga na. Di man pwede ka na inganaon. Kay gusto man dyan magsirat suso. Nandiya. Di pa man pwede ni dyan. Magsuka-suka siya. Ma-overfeed siya. Ya, nara may sakto nga kadaghanon sa isang edad. Dago mong pasobrahan, di ko no maazo. Gusto pa man dyan mag-ininga na. Kaya naanad dito siya magsig-jip-jip sa susunod. Dua ra pa. Luoy lagi. Bata niya mo, luoy. Kayo nalutas o ahat. Sagdi raman kay. 1 week raman po. 1 week ra. Gapamp man ko. Kaya rong susubit ako magsiga po produce. Kaya di na ni ipamp. Di na niya mag-produce of milk. Maulutas dyan siya. Tapos tatay na tos gawas at tatanawag sa nigibot. Ganina rapong buntag ito. Grabe aliborosay. Bisi dalton makatagpilaw na. Mata na nun po. Busy na siya. Nag-adu-adu sa kanan. Bao ni Jai sama ko nang ibalik za. Manalta aliwaros. Kagwang. Aliwaros. Aliwaros. Liwaros lagi mong ama, bibi. Liwaros. Tug na la. Kaya makapahuwi si Aya. Kaya mga snack si Aya, mga pi. Tugo naman ni kaya katugo na. Basta mga adyo na nag-zip-zip-zip, katugo na. Pero busog man na dyan ka adyo. Mga adyo na dyan doa, katugo na. Si Aya, magsadyaw ni mo. Ako makata. Sige, 1, 2, 3, go. Paro-parong bukid, ang buktot na likid. Des aman kaligid. Dito sa bakilid, sa may kitambaw, udlot sa abid, kaluoy sa Diyos, ang buktot ning hiyos. Pag-abot sa balay, ang buktot na matay. Sasumpay ko eh. Dapat ang buktot na tulid. Ni Jesus man, burot di ay. Wala maong nagkumpos di ah. Nanundog ramang puko di man credit sa composer dia. Pito no. Ito liit na. Gusto ka nagabantay ano? Buktot nga no, buktot na. Ako gani buktot gani ko. Labi nagkapudyo ko, buktot ko pa rin yan. Ako joke ko gagagi. Dapat pagtambos abid, tulid na. Ano ba ni Jesus mo kuno? Din tato buktot na ni Jesus, ba tato paro-parong bukid, ang tambok na ligid. Dis ama na ligid, di ba? Dito sa bakilid, sa may bitambaw, udlot sa abihid, kaluoy sa Diyos, ang tambok ning hiyos. Ilan? Nakakal, may sakto. Bitahoy, at ito nami katog ng bibi.